Bunik na pagkalibutan guys. Azuka uwan. Hindi dyan mamada ni kahang kuhan. Nilabhan. Silan. Ito ang hadan dari suyod. Bunik na pagsidya. Hi guys! Masong adlaw ninsong tanan guys. Kami na pud ni Kin and Kimbura to vlog. Hi mga bibis! Hi! Kuya, Kin. Guys, amusang tandaan darig among tanom nga kuan kanang alokbati ug ni-improve na ba? Ug katay na ba sila? Tong magitanom dari slujo ba? Ta. Mantanin jo guys. Kana kuya. Dali. Sang dadon dari kuan. Guna. Ali be. Dali mga batos-batos. Hala guys, ning improve na siguro ni siya. Dili pa kana akong gina guys. Da guys, sa gamang mga alokbati nga kato mong gitanom dani. Alokbati. Sapay na siya guys. Ani alokbati na. Wala, ani na pud may makaharvest dani mga kuan. Napud manapanang kapay. Paano pud ni? Haman be. Guys, ngatay na jud siya. Jag pati tong hanggi sabod di ana pud. Kaya nanuruk na. Halabi adto tong bibi. Alap impas ang kuang papa. Impas ang nay taong pahak mag na pahak magdahon. Agkali mataong Pud ya. Mo ni guys katong hanggi panabod das na ngagi. Mo na. Nagtaw nga gi tanom ni papa na. Mura magmudak na guys. Nagalokbati nga katong panisok des ni aging mga semana. Buwan naman siguro po. Na guys. So, ataning gunahan kin. Isang gunahan guys. Bukan kay arong pagwag sundan mo pa. Ha? Unsa man na? Oh, flowers, ornamental flowers na. Diyan naman yung nose ni mo namot-mos naman. Wala naman nag-ilog iring. Kasi may nag-give na si? Guys, kaya among abok-bukan dari karidyo. Kaya naarong mo tambok o maadyo. Sa gunahan dari guys. Sa mga lukbati. Habang isang punuan na ni B. Dari isang kuag sagbot guys. Kaya grabe nang nabunga. Abok-bukan na siya. Pero makalihot na isang maadyo guys. Maadyo, di pala dyan. Laman naputol man lagi na isa mo na. Asa? Kare? Ito man mo. Tara. Ang bakbukan rin guys. Kaya katong hang gisabod. Ang isa ka bata mo naghinutok no. Ito man niya be. Kaluoy sa baby ni mama. Ha? Tsaka? Pilit pa man. Magpilit hani ba? Asa ka po itong isa to. Ang Na guys, bata nangatay na guys ya. Nangatay na siya. Halag isa ma, tanawa ma. Ano man? Oh, pagbilang. Dapat sili dia. Okay, masili. No. Boleh po, masili ma. Kapag katong isabo das na ngagi, nanarok na dahil siya. Labis na nasaktan. Bukbukan siya guys kaya arong kuan makatubog nga adyo. Tutunon ag mga sagbot. Lia! Nansarapan ka diha. Na guys, sangatay na dyan si Ja. Nanapon may pang sagol og kuan, milaw uy. Pang sagol og pang sabaw-sabaw ba og may sabon. Uy sabon awares paglaw ilaw uy. Guys.
Yeah, nangatay na siya guys. Di ba? Basta magkugi og panisok na kay ani. May mautan. Ano kuan? Buka na ijang punuan kay aron mo tambo. Bulami. Okay. Apa yang sili guys din. Ya, hanggi sabod das na nga ginanurok na di ay dali ra no nanurok ang sinabod. Tagas na. Taong kay mo magwa ni improve hani ba? Kung tanom das na nga tanom ni Gabriel. One improve. Gusto na sa guys. Sunod si Mana dali mautan na ni. Pa ko anong sa katadyon sa isa pahunaton. Guys, na may tanon. May ano naman siya. Oh, see? Yara guys. Kat-kat mo na siya diha. Okay. Kasi agtari ko man kuan, improve. Ugat na pro amin kuan kumban buti ni. Yan sana naman aday. Ha? Yan sana na. Ha? Hay ko. Na guys ta hinlo na jud pud siya mukbukan dapat yung masalaag nga kuan gabi-gabi dapat batong guys isa ka puno ya isa ka puno batong basa magjuta. Wow, it's so beautiful. Ha? Naraka? Naraka dana? Bagan magtraho. Buwak. Buwak. Na guys, napoy batong sa kapuno dia. Adyo na naman ni. Adyo na kini kawit sa kuan alukbati. Sa pakatajon kay arong nami si kuan. Katajan. Dis babaw. Apod. Siya na. Okay. Bitot man isa ka. Kuan? Isa ka. Oh. Ha? Nanaran ada na. Taong dari ka man improve. Bitot man. Nanglansit nag-abuno. Nanglansit nag-abuno guys.
Need nag-abuno. Na guys, kakay na po siya. Bukan pernah pinza. Lawak mo. Dihuk. Saging. Na guys, nabukbukan na isang punuan. At least makalihik na si siya. Napod. Napagalok-bating, gagmay pa. Sili. Si siya ningkatay na si siya. Ningatay na sila. Katong nauna. Nauna na magtanong, ningkatay na. Diba? At least na dyan pa mo paabot. Buhon. Kaya gatos likod talidignas naman. Tapos pikas. Napay isa ka batong. Ang ipakat-kat kaya mangat-kat sila dato. Napod. Guys, see? Na may paboton, na may pinza. Pagtawong na, hibitot man itaw nga. Abunuhan nila inja. Napod. Dagan! Hoy, ngano na, dagan-dagan. Matumban ang hang tanam. Bantay gajum na lang. Guys. So, na may paboton. Mga pila ka adlaw, mautan na ni. To guys, to yung pusuan to kat-kat lang na danas lubi. Kaya abot raman siya to Ang pusuan na, di ba ka nagabok na lubi may? Tiyaw. Ahoy kat-kat. Adyaw ko ra. Ang pusuan. Pusuan guys to kay sayang. Dasing kwet. Dadi maabot. Parang kat-katan kaya tigbasan. Hello mga guys. Asang pusuan guys, ag saging kay sayang. Hindi mapusuan. So, baka nagabok. Amput. Pumba ang ganun. Tapuso. Sige pa no. Saan kat-katan guys? Basing mataga ka tikwili ha. Minera. May migas. Jesus, sinuko. Kitaan ko, Mark? Asang kat-katan dari guys. Alam mo ra magngit-ngit. Ha? Murang ngit. Hapit na. Dara da. Natabunan na mas kuan. Kakao. Mas ibabaw. Wala na, tagak na. Wala pa itong migas. Ladagan na tikwili. Wala na migas. Bibili. Dakula, uy. Pwede ba ka na mautan? Tara guys, na guys. Asa. Tanda. Kuha na ng puso. Uy. Jara dakula, uy. Yan na guys na. Kuha na ng puso dadto. Ito sayang mapundog di pusuan to. Ada ka magbunga. Nanay paabuton. Oh, di ba?
Grabe pong daghan ang umigas. Uy, mangit. Oh, pastilan Ginoo ko. Ang katuwa. Ano guys dia? Utan baka ni. Naman ako sa hang gibok-bokan guys dia. Diyan napusuan na pun hadatog saging. Gi, ano ba? Punuan na mas lubong kitan. Guys, bawang utan baka ni. Na. A few moments later. May bawas king guys ang bibigihan. Yara ko nagtago dari. Nagtago ako dari. Hani ka na isang gijatak-jatakan diha. Hoy, isa yung mong ibuhat diha. Ha? Hani man yung gijatak-jatakan kin. Kabali. Kinsa man na? Habo. Nabaday ka. Grabe ka, very good good din Kuya Kin guys na. Dingila maghabo. Uy, jatak-jatakan ra di ay. Ano man habo abi? Hello Kitty? Putangi, Hello Kitty day mga habo. Ha? Grabe hilo aman. Natiwasan na. Sige, tiwasin pag Yawag nilabhan guys. Isang gilabhan, isang habong. Habol. Ayan, buling naman lang. Sige, labi. Tingala mo ko guys, kaya nga nung nawa, dadto. Maghihipos ang gilang kuan. Kung baho na yung habokin, isa din gilabhan ng taon. Di ani nga ripo. Yung sinang hidat sa jag maligo, isa din gilabhan. Ang kabirigod gud gabi. Sana all. Batikin, madula man ang pag-ining dako itong labag hapon. Uyab na ilabhan na ni. Sige, uyab pa. Nagmulat kong kin. Tuwad-tuwad naman dari ka nang medyo tamak-tamak sa isang habaw. Madali yan, abi. Kung kin guys, kaya naglaba. Nag-ija man dahi, jatak-jatak ang isang habaw. Abi kong isa gibuhat, nagtuwad-tuwad man na to sa ito. Naglaba man di ay. Tara nga bi. Ija man dahi gidek-dek ang isang habaw na to. Patay nag-iring, gidek-dek ni siya. Grabe maut tamang pan. Pasag iring guys, jatak-jatakan ng kin. Patay na imong Hello Kitty kin. Ha? Dali ah, si jatak-jatak kira rumatangtang ng mga buling. Ha? Kanara na ibabad sa kaya panang ako ano, ibabad pa ng powder. Tangtang ng buling.